Wow! Muna taga Mindanao? Naikalaban 3v3 dire. Paino mo taga-bukid, pre. Pwede na baras pito. Kaptang kita na naguna mo. Bertik pa mo. Bertik ka, kabulog ito kang bertik butas. Kinang sa man. Time ka, pre. Naka-headset dapat lagi ka, pre. Di ba anak ka, di ka mag-headset. Murad call center sa Mr. Lime. Mas nindot ni naka-headset ta. Kaya chok maday ka tanawon. Tanan ako ganina. Pero time pa. Asa mo nakakunik na? Subaya. Subaya daw, pre. Subaya daw, pre. Lain po, para madunggan po na ako ang akuha. Iya, mag-basketball. Naguruto kay kaambak ko na kay ko ba? Sakit kay kong tail diri ah. Nami na kay ankle break ba? Ang saan na lang kamo, namin naka 3 points diri sa dumagyat eh. Ayun ta Pero diri. kailan ako, daghan dito makita ang kalaban. Ang tuwa, mangita lang takong kisay, the best of the best. Unta worth it ang makabangga na to diri ah. Unya, pre, unsa man atong sakyan? Ay, naunsa ka. Mura magwakailas ako ah. Ang plano ng tanan. Kaya tara. Okay. Dira. Okay, mo na ni. Naog na mo. Naog pre. Ako'y bahala ni. Okay po lang area dire pre. Wow! Muna taga Mindanao? Murag lami ihansak ba? Dribble yung sakto diri, pre. Bula. Bula do, pre, oh. Naikalaban 3v3 dire. Ay, tara. Litso na. Tara. Nya. Wala na? Okay, dula ka. Anya, sugalay. Unsa may sugalan ni? Kabayo. Kabayo. Asa may kabayo ninyo? Adto? Sakto, gapog lawas. O, ingon na ni. Pag mapildim eh, ihatag na mo na sa inyohan ang kalesa. Pero pag kami mo daog, wow na mong kabayo ninyo. Araman din. Ay, papribi. Saman, sige hatag mong kalisa nga ato ram nangyar kila. Naon sa di ka? Huwag salig sa itong mga tirada. Noon. Niyan hitag dumagiti, dili para kay mapilde. Niyan hita para mo daog. Champion ni. Sa pamandi ay pamulong mo. O, sige, play. Nice one. Pre, nice one da pre. Ay, unik. Sige. Pinakit ba? Natira siya. Bantay lang. Oh shit. Here we go again. Breno. Nice one! Champion ihay na tagwa sa kabayo. Kamoy ko dito sa pikas kabayo. Ako dito sa pikas. Drivean Ako ko sa to, pre. pikas. Pre. Ako'y driver ni, pre, ha. Kaya gyud ay makabayo na Champion ba? Champion. Unya, kay daog man me. Wow na nako ni. Larga!